Maayong hapon sa tanan. So, karon magatuon ta sa pulong sa kinabuhat sa baptism by fire. Kay daghan ang nangalibog aning statement nga baptism by fire sa Matthew chapter 3 verse 11. Okay, kung naaman ka mo diha. So sa mga naan na diha, of course dili man ni siya schedule gid nga maghatag kita og live karon nga hapon. Aton tun-an kung unsa kining baptism by fire. So kato nangutana sa kuwa unsa kining baptism by fire, palihog og apil diha sa tuang live karon nga takna. Nay mga simbahan karon nga gatulo sila nga pwede kita makabaptize by fire. Kaya ang Ginoo si Jesus Christ nag-ingon nga si Juan nag-ingon nga si Jesus Christ moabot nga labaw pa kaniya siya magbaptize with the Holy Spirit o with fire. Now gi-interpret sa uban nga kanang with fire diha mao kanang ginaingon sa Acts chapter 2 nga si Kristo daw kuno nag-promise nga maabot ang balang espiritu nga magbaptize sa balang espiritu ug sa fire. Now, unsa may inyong ikasulti niyan Maayong hapon, Pastor, watching from Maigo, Lanao del Norte. Karon nga takna, atong tun-an kining baptism by fire. Unsa gayud kani? Ingon sa uban kining baptism by fire daw kuno mao kini ang gina-practice nila nga fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Katabi tang Zion of God sa Surigao man tingali na. Na sila gitawag nga fire of the Holy Ghost. Ang gakahitabo dayon magkirig-kirig din ang mga tao, no? Magsiga-siga ang mata, magligid-ligid ang tao, mag-convulsion. Mao bagid na ang lihok sa balaan nga espiritu. I think dili mga igsoon. Kay kung tan-awon nimo unsa ang trabaho sa balang espiritu? Ang trabaho sa balang espiritu mag-convict, mag-regenerate, mag-justify, mag-illuminate, maghinlo, mag-convert, mag-sanctify, mag-adapt, magbautismo, magpuyo, mag-indo, mag-empower, maggiya, mag-deliver sa ato agikan sa temptation, mag-produce og fruit, mag-secure sa ato ang life. Mao ni ang mga trabaho sa balang espiritu. Pero naay mga grupo nga gatudlo sila nga ang balang espiritu munak sa imo daon, bag matumbag ka, mamaslay ka, no? Maslay ka, pinahayang, bang. Dayon, gatulo po sila nga ang balang espiritu makapakatawa sa imuhag banat yun. Nakabantay mo atong church sa Amerika nga basta anaon ka sa pastor, shoo, shoo. Kay ang mga member basikan na, mga tawa sila. Murag gingan lang ito holy laughter. Naba na sa Bible nga gitawag nga holy laughter. So, katong nangutana sa ko sa Facebook karon, busy kayo og chat palihog og appeal sa ato ang live karon aron makahisgot ta mahitungan ta ng baptism of the Holy Spirit. Now, ang Holy Spirit daw aning mga gatuo ba nga baptism by fire katong isilay ka sa fire of the Holy Ghost, fire. Yeah. Mo ilang practice ba? Ato kinitun-an karon. Katudlo po ni sila nga ang lawas manginit, magakonvulsyon, unya mura kag hubog tan-awon, dayon ang imong mga tingog mura kag madimon poses ba? Ang tingog kay tain kayo. Mo ni ang pagtudlo nila mga igsoon. Now, so kuhi kay sa Bible, no? Kaya ang Bible katudlo na kung kita mapuy-an sa balang espiritu, clean ang atong mind, no? Dayon natay ma-deliver ta gikan sa power ni Satan, makaproduce tag maayong nga lihok, may atong panguto, dili kay mura kita og nangatumba diha. No? Okay, kung namoy mga pangutana, Angelina Yape, maayong hapon, ma'am. God bless you, Pastor. Maayong hapon. Now, Taungan Irwin, shout out Pastor. Oh, shout out. Delikado ang teaching nila mga igsoon. Now, basagan yung Matthew chapter 3 verse 11, no? Na may Bible diha. Balik ko basa sa Matthew chapter 3 verse 11. Ako sa i-search diyan ha, Matthew chapter 3 verse 11.
Ang gamiton ako na is Bible Interlinear, Matthew chapter 3 verse 11 lah. Okay, there you go. Matthew chapter 3 verse 11. Mary Jane Bornes, good afternoon, Pastor. Good afternoon, ma'am. Mayong hapon. Akong basahon is ang interlinear. I indeed you baptize with water to repentance, but after me is coming mightier than I, he of whom not I am fit the sandals to carry. He you will baptize with the Spirit and with fire. Now, si Jesus baptize with Spirit and with fire. Ila kining gisagol ang Spirit of fire nga na-fulfill daw kini sa Acts chapter 2. Katubit ang Pentecost mga igsoon nga ni abot ang balang espiritu unya nagsulti sila og laing pinulungan, Ehiptohanon, lahi-lahi nga mga pinulungan. Kato daw kuno is fulfillment sa Matthew chapter 3 verse 11. Sayop mga igsoon. Kay sa Matthew chapter 3 verse 11, naingon si John nga, he, si Jesus, will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Duha ka buok. Pero kung basahon bitaw nimo sa Acts chapter, kung basahon na, Acts chapter 1 verse 5. Acts 1 verse 5. May Bible ba? Punta ko na may Bible liya ba? Acts chapter 1 verse 5. For John truly baptized with water, but ye shall baptize with the Holy Ghost not many days hence. Now, si Juan daw nagbautismo sa tubig. Pero si Jesus will baptize you with the Holy Ghost. Pipila ka adlaw gikan karon. Now, walay giingon nga Holy Ghost and fire. Ngano? Kay pag abot sa Acts chapter 2, Holy Ghost naman ang ibaptize ni Jesus sa mga tao. Oo. Walay labot ang fire. Unsa day ng fire sa Matthew chapter 3 verse 11. Kuapontag nakalanto mo sa ako ang baptism by fire mga video. Daghan kay nag-again sa gid sa ako ato tungod kay kasagara manggod sa gabasa sa Bible labi na tong ga-again sa ako dili kabalo og contextualization ba. Kana bitong magtuon ka sa Bible sa verse nga lantawon nimo ang gaonan ni aning nga mga verses o mga magsunod ni aning nga mga verses. Then lantawon din nimo kung sa tibuok nga meaning aning nga verse pinasubay kung unsay gisgutan dito gisgutan di ani mo na contextualization. Wendy Kasumpang Compesino. Uy, maayong gabi ay maayong hapon Wendy. Rina Nano, amen. Maayong hapon Pastor. Hiran, uy, maayong gabi Pastor. Maayong gabi naman. Maayong hapon. So, unang-unang rason is Adelpha Onya, maayong hapon. Maayong hapon, ma'am. So, pag abot sa Acts chapter 1 verse 5, Holy Ghost lay ginaingon. Walay apil ang and fire. Bilantaw ko ni Pastor nagsubaybay para may matun-an ko, Pastor. Oy, salamat, Ma'am Lucia Macabebe. Kapispisan Alfred, Pastor, mayong hapon. Mayong hapon sa diha, Sir Kapispisan Alfred. Dayon, kung maabot na dayon ka sa Acts chapter 2 verse, Acts chapter 2, nawa, Acts chapter 2. Ingon nila kaning Acts chapter 2, pag abot sa balang espiritu, mao do ni fulfillment sa Matthew chapter 3 verse 11 nga. Si Kristo will baptize with Holy Spirit o sa fire. Pero kung ato bitaw ka sa Acts chapter 2, Holy Spirit lang. Nay ginaingon nga fire pero dili gyud literal fire. Awa. And they were filled, verse 3, Acts chapter 2 verse 3. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire. So naay tongues diha sa ilahang ulo, pagabot sa Pentecostes, pagabot sa balang espiritu, naay fire sa ilahang ulo, pero dili gyud sa literal fire, kundi tongues gani siya tongues. Mga dila as of fire. Susama susama or like fire, dili gyud literal fire. So, dili nimo siya ma-qualify, dili siya valid nga fulfillment sa Matthew chapter 3 verse 11. Nya kung basahan ba nimong Acts chapter 11 verse 16. Acts 11:16.
Acts 11:16. Nag-ulan ra ba diri sa mua? Nag-ulan di sa inyo ha? Nagtaligsik gamay oh. Sakto igsuon kana mao ang biblical. Oh, biblical. Amen. Arbel Catelo. Oy, pastor, maayong hapon diha. Okay, maayong hapon. Awa, Acts chapter 11 verse 16. Then remembered I the word of the Lord, how he said, John indeed baptized with water, but ye shall baptize with the Holy Ghost. Tanawa, Holy Ghost lang, walay labot ang fire. Ngano man, kay ang fire dili pa ma-fulfill ani nga time kun dili sa future pa inigbalik ni Jesus nga bautismuhan niya ang mga tao with fire or unquenchable fire. Unya ang word nga gamit mga igsoon is baptize. Kabalo mo baptize gikan kana sa Greek word nga baptizo. Baptizo. Ang meaning ana ilubong. So moabot si Jesus mulubong sa mga tao sa balang espiritu o sa kalayo. Lubong ha. Uy, mga igsoon ha. Basin ba yan na uban sa inyo nga wala kabaloon sa literal meaning sa bautismo. Ang literal meaning sa bautismo, lubong. Ha? Ilubong. Ha? Bautismo gikan sa baptizo nga ang meaning to immerse, to submerge, meaning ilubong. So, ilubong ni Kristo ang mga tao sa balang espiritu o sa fire. So, dili gid siya, katabi taong tongues of fire nga nasa ilang ulo. Immersion, sakto. Meaning ng immersion, ilubong. Busa bitaw kung magbautismo sa tubig sa dagat o sa sapa, ilubong. So, sama ni Kristo, i-identify manggod ta nga we died with Christ in sin, yeah? O kita ilubong uban ni Kristo o kita na banha uban ni Kristo. Roma kapitulo 6. Ilubong sa tubig. Sakto ka. Dili kay katuwid ang may sa Acts chapter 2 nga na ay tangso. Wala man to gilubong, dili ba naman to sa ibabaw ang tongues as of fire dito niya. As pag yun dili pag ito literal fire. So, kung basahin nimo ang tibuok nga libro sa Acts, wala jud kay makita diha nga gibautismuhan ni Jesus ang mga tao sa fire. So, wala na fulfill completely ang Matthew chapter 3 verse 11 sa book of Acts. Ang fulfill lang is gibautismuhan kita sa Ginoo, no? Sa Holy Spirit, no? Sa Holy Spirit. Okay. Okay? Pero dili na siya makaluwas ang bautismo. O insakto, dili makaluwas ang bautismo. Pero ang bautismo sa Holy Spirit, of course, mao na siya ang atong kaluwasan, dili ba? Ang bautismo sa tubig, dili makaluwas kay tubig raman na. Tubig raman na sa sapa, mga igsoon, dili magkahinlo sa buling sa sala sa atong kasing-kasing ang tubig sa sapa. Tubig sa dagat, libangan raman na sa mga kabaw o mga baka, wala na ikahimo para limpyuhan ang espirituhanon nga hugaw kanang sala. Ang makalimpyo lamang sa atong mga sala, mao lamang ang dugo ni Kristo Jesus. Ha? Tirso Herbolario. Good afternoon, Pastor, watching from Taytay, Rizal, Manila. Amen. Mayong gabi sa inyo ha. Lindagay Dayaganon. Hello, Pastor, watching from Canlaon City, Negros Oriental. Lagyo kayo ta ba? Sige lang. Okay, ka-fellowship ang gihapon kita. So, dili gid siya fulfillment mga igsoon nga 100% fulfillment. Sa future pa ma-fulfill kining si Kristo mabaptize sa ato with the Holy Spirit and with fire. Kanang and with fire sa future pa na mahitabo ha. Dito sa lake of fire or unquenchable fire. Barker Sebelo Sambayanan. Picture of the Lord Jesus Christ, baptism. Know ye not that many days of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death? Therefore, we are buried. Okay? Romans chapter 6. Sakto. Now, balik kita sa Matthew chapter 3 verse 10 to 11. Tumasahon na. Daghan mo galibog ani sa meaning ani tanawa ha. Sa mga bago pa niabot, mo nitong topic. Niingon sila nga kini kunong baptism by fire mo nang gi-practice ni binihin nga fire. Ug katabi taong sa
Remember mo atong Zion of God sa Surigao nga fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Mag-anan ani mga tao, magkirig-kirig, mga tumba, mga igsoon. Sayop ka na. Problema pag yun kay gibasihan nila ano nga verse, Matthew chapter 3 verse 11. Nga ang Matthew chapter 11 3 verse 11, ang fire diha is dili man fire nga symbolical fire kundi literal fire man, nga mao ang unquenchable fire. Matthew chapter 3 verse 11 3. Okay. Ay malakay man yung ibasa di ay. Matthew 3. Okay. Rinan, good pin pastor, ganahan kayo ko maminaw sa imo pagpasabot. Oy, praise the Lord. Rowena Baguio. Ma'am, welcome. Thank you, ma'am. Okay. Paano ba to? Mayapon pastor. Oo. Albert Ramos. Linda Ganon. Watching from Negros Occidental. Elisuda ba kayo? Dili siya maklas pastor ang bautismo. Amen. Ate pangutana, importante ito. Uy, lisuda na kayo eh. Di na ako ma-scroll mga igsoon. Wala na. Okay. Ricky Suwan from Saudi Arabia. Okay. Ito ta sa Matthew chapter 3 verse 11. Nabisi ko pangita sa atong pangutana. Nawala pa sa pangutana. Okay. Tanawa. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Therefore every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. So, now ang tree kuno nga naisangaw nga dili mo nga pagaputlon pagkatapos ilabay ngadto sa fire. Of course, klaro kay sa verse 10 nga ang fire is a judgment fire, dili ba? Pag-abot sa verse 11, ingon ni Juan, ako babaptay sa inyo sa tubig. Pero siya nga mo abot, mas dako pa kay kanako. Dili gani ko ngayon nga mo tangtang sa iyahang sandal. No? O magdala siya ng sandal. Siya mas dako pa kanako nga naman mubaptay siya sa imuha with the Holy Ghost and with fire. Okay, niabot na po ang word nga fire. So, pag-abot na sa verse 12, si kinsa nga fan na sa iyang kamot, unya iyang hinluan ang iyang giukanan, ang wet, ibutang niya sa budiga, apan katong mga uhot, iyahang ilabay sa dili mapalo nga fire. So, tulog ka fire, sa tulog ka verse, na parallel. Tagakatapusan nga word sa 10, 11, o 12, na word nga fire. Sa verse 11, ang fire diha is judgment. Sa verse 12, ang fire diha is judgment gihapon. So, parallel siya. Why lilong? Kining verse 11, kining nga fire dire is judgment pud kini siya mga igsoon. Dili kini siya kanto bitong cleansing bitaw sa atong mga sins bitaw dire sa earth. Wrong. Usa kini ka eternal punishment didto sa lake of fire. Kay kung basahan gani mo sa verse 12, unquenchable fire gani, dili ba? Brad Spirit misulod nila kay nganong mikirig-kirig sila. Spirit ni Lord nga. No, walay instance sa Bible mga igsoon nga ang balang espiritu ni sulod sa usa ka tawo pagkatapos ni kirig-kirig nga tumba. Wala. Nang simag ang mga mata, unya nagsulti og mga pulong nga murag dako kayo ba. Sa Bible, naay gisudlan og demonyo mo to ni kirig-kirig. Di convolution. Sa Bible mga igsoon, ang nasudlan sa balang espiritu himong bright. Nagsulti sila og tongues of men. Ang tongues nga ilang gisulti, dila tongues diha meaning lengguwahe. Lengguwahe sa mga Ehiptohanon, lengguwahe sa mga Grego, mo na ba, no? So, natingala mga tao sa ilaha nganong
mga Hudyo sila pero nakasulti sila mga pinulungan nga dili ilahang pinulungan kundi pinulungan sa lain nga mga tao. So mao na mga igsoon, himo silang bright nakasulti sila sa lain nga pinulungan. Dili kay nagmambol. Mga igsoon, dili ingon ana ang sa nga ni ang speaking of tongues. Ang speaking of tongues is mag-speak kag tongues or language nga known nga languages. Okay. Acts 2:4, they were baptized with the Holy Spirit in form of tongue, yeah, pero ang pormang dila ay nag-apoy, no? Wala nag-apoy. So sama sa apoy. Dili murag apoy, dili kay apoy gyud kun dili mura og apoy. Kung imo to nga naon dili ka mapasok kay mura raman. Sa English is as of fire. So dili gid siya fire kun dili tongue siya. Meaning they had eagerness to speak the good news in different languages. Pormang dila pero sa tingin nila ay kalayo, iyan ang kanilang banal na espiritu. Dili gito kalayo ha. Pero kung basahon nimo ang Matthew chapter 3 verse 10 to 11, ang fire diha, mga literal fire, di ba? Ibutang sa chaff, di ba? Ang uhot ibutang sa unquenchable fire. Ang sanga nga dili mamunga, isugba dito sa kalayo. Of course, mga igsoon, ang apoy diha is apoy gid nga literal nga apoy sa Matthew chapter 3 verse 10 to 11. My God, mga igsoon. Sayop jud kayo na mga igsoon nga. Ang tao nga musimba, imo bautismohan sa fire. Fire. Uy, di ba ingon sa Bible mga igsoon nga kung mataw kita pag-usab, mataw kita sa tubig, sa balang espiritu, imposible punan pa nimo kalayo. Unsa pag-uban sa balang espiritu, kalayo ug sa tubig na mag-away ng tulo mga igsoon ay mag-away ng mag-away ng tubig ug ang fire, no? Di ba? Una ingon ni John Macor na tingala siya ngano man ay mga tao nga gatuo-tuo man nga fire pagkatapos inig ka anak na to pag usab kay kita ba mataw pinaagi sa tubig o sa balaan nga espiritu. Good pain pastor, God bless pastor. Ax sorry parang apoy. Trinidad Siloveres. Ay ma'am. Shirley Palanas, good evening pastor, God bless. So dili gid siya kuan ha kanang tibuok nga fulfillment sa Matthew chapter 3 verse 11 ang book of Acts. Ang na-fulfill lang is ang baptism sa Holy Spirit. Ang baptism sa fire sa future pagid na. Inigbalik ni Jesus ingon pa kaniya sa Matthew chapter 25 verse 41 nga ang mga tawo nga daotan ilabay sa unquenchable fire nga gibuhat sa Ginoo para sa demonyo o para sa sayawa. Ano mga igsoon? Okay. DJ Celso GR Alsano Galia, good PM pastor. Okay na ipangutana mga igsoon. Ay pangutana diha. Oy, mayong hapon sa atong 42 ka mga viewers. Mayong hapon sa inyo. Salamat sa inyong pagsubaybay. O kabalo mo kining ginaingon bitaw diri sa Matthew chapter 3 ni Juan. Fulfillment man kini siya sa Malakay chapter 3. Adto gani mo sa Malakay chapter 3. Ingon pa, ang Ginoo na ingon, I will send my messenger. Si Juan, he shall prepare the way before me. Muna si Juan. Ug ingon dayon ni Juan, katong, no? Whom you seek shall suddenly come to his temple, but even the messenger of the covenant whom you delight, behold, he shall come, saith the Lord of hosts. But who may abide the day of his coming? Who shall stand when he appeareth? For he is like a refiner's fire and like fuller's soap. Naghisgot kini sa second coming ni Jesus Christ. He shall appear like a refiner's fire. No? Verse 3, and he shall sit as a refiner and purifier of silver. He shall purify the sons of Levi and purge them as gold and silver. So, naabot ra ang word nga fire. Pag-purify kini sa mga sons sa Levites, pinagi sa pagtangtang sa mga
mga daotan o mga dili maayo nga mga Levites o mga priest. Kinahanglan pa ba ang water baptism sa kaluwasan sa tawo? Dili na kinahanglan. Pero kinahanglan ta magbautismo sa tubig para nga ma-fulfill nato ang sugo ni Kristo nga magbautismo kita. Hello, maayong James Sanchez, maayong hapon. So mao kana ang tubag nako mga igsoon ha. Tanawa. Matthew chapter 3 verse 11. Ang water diha nga baptism is literal kana nga water gyud, diba? Dayon ang Holy Spirit diha is literal pud nga Holy Spirit yun. So kanang fire diha is literal pud gigina ka fire. Dili na siya ingon nga symbolical fire, literal fire gid na siya nga mo sunog sa mga tao nga dili tumutuo sa Ginoo. Kaya ang konteksto ani mga igsoon is nagwali si Kristo, pagkatapos niabot ang mga pari, ng mga hipokrito nga mga pari, naingon gani si Kuan, si Jesus, si Juan nga sila mga vipers, mga bitin sila, no? O angay sila hukman sa Ginoo. Good afternoon, Pastor, watching here in Jeddah. Oy, maayong gabi, Limuel Pescadero. Maayong gabi, maayong hapon sa imong diha. Para sa unsa man na di ay ang water baptism kung di na kinahanglan pa. Ang water baptism is kinahanglan na siya para mag-symbolize sa public nga ikaw tumutuo ni Kristo. Buhaton po nato na to fulfill the command of God. Wala gisulti sa Bible mga igsoon nga magpabautismo kita sa tubig para sa ato ang kaluwasan. Dili gyud na makahinlo ang water baptism sa ato ang mga sala. Kay kung basahon nimo mga igsoon sa 1 Peter chapter 3 verse 21, dili ang bautismo naay bautismo nga magluwas kanato, dili tong bautismo magtangtang sa buling. Apan ang bautismo katubit ang answer sa good conscience, mao na ang bautismo nga makaluwas. Kanang mo nga Ginoo, gidawat ikaw, Ginoo, kaluoy ako. Kanang mag-istorya ka sa Ginoo ba? Water baptism means tanda ng pagsisisi. Water baptism mga igsoon sa Romans chapter 6 is tanda nga kita namatay uban ni Kristo sa sala, gilubong uban ni Kristo, ug kita nabanhaw uban ni Kristo sa bag-ong kinabuhi. Mao kana siya ang meaning sa water baptism. Yes, tanda. It is a sign lang. Of course, yes, it is a sign pud nga nag-repent na kita, libiya na kita sa ato ang false belief, nituo na kita kang Jesus. Mao man ang meaning sa repentance, di ba? Turning away from sin to God. So tanda lang siya, dili gid siya ingod nga mao gid ang makaluwas. No? So mao kana atong topic karon mga igsoon. Napamoy ko. So mayong hapon sa tanan, unsa sumala sa Juan kay ang baptism sa tubig kay paghinlo man sa sala. Wala giingon si Juan mga igsoon nga ang tubig paghinlo sa sala. Nasa baptism unto repentance, pero ga-symbolize lang kadto sa ilahang repentance mo tong giingon ni Ma'am Trinidad. Dili gid siya mao ang mo'y magkahinlo, basta symbolism lang ba? No? Mayong hapon, Pastor, tinuod ba, Pastor, nga kitang mga anak sa Ginoo dili na gayud maposes sa bad spirit? Sa Pastor, God bless. Oo, di na kita maposes sa bad spirit. Kay matud pa sa 1 John, greater is he than he that is in the world. Matud pa sa 1 John chapter 4:4. Akong basahon na 1 John 4:4. Little children, you are from God and have overcome them. For he who is in you is greater than he who is in the world. Siya nga naa sulod ninyo, mas dako pa kaniya nga naa sa kalibutan. Kinsa man ang naa sa inyo ha? Mao ang balaang nga espiritu. So ang yawa nga naa sa kalibutan, gamay man ang yawa.
Kay ang yawa, ang anghel raman na siya. Ang balang espiritu, Dios man. Dili nagkasulod ang yawa sa imuha, kay iposes ka. Kay naa na nagpuyo ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Ug ang katsada, dili na gina mawala ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Mao na, mga igsoon, nga, kung ikaw, nakabaton na sa balang espiritu, di na jud ka maposes sa yawa. Kung luwas na ka, di na ka maposes pa sa yawa. Okay? Pastor, kung dili baptism fulfillment sa kaluwasan, unsa man di ay ang fulfillment nga ikaw maluwas jud? Mga igsoon, kanang baptism, ang baptism, mao lang na siya ang pagpakita nga ikaw luwas ng daan. Pagpakita sa public nga ikaw nagkumpisal nga iyahan na ka ni Kristo. Bali, sign na siya ba? Sign na siya nga ikaw nagpaila sa public, di ba? Kung magbautismo kay sa sapa, manggid sa dagat man gyud. Kana gyung kuan ba? Open gid ba? Nga ipakita nimo sa public nga ikaw iyahan na sa Ginoo. Mahitabo ang kaluwasan mga igsoon sa panahon nga ikaw mutuog mudawat sa Ginoo. Panahon bitaw nga nagluhod ka, nagampo ka, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Ana nga takna ikaw makabaton dayon sa kaluwasan. Ingon pa sa Roma kapitulo 10, no? Bersikulo 9. Akong basaw na, Roma kapitulo 10, bersikulo 9. Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ayun sa Bible, kung ikaw mo confess imong mouth nga kinasing-kasing gayod nga si Kristo Ginoo ug siya nabanhaw gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Ana nga moment sa pag-confess nimo, Lord, ikaw akong manluluwas. Lord, gidawat ko ikaw, pasilo ako sa akong mga sala. Sulod ka sa akong kasing-kasing. Ana nga moment, ikaw makabato na dayon sa kaluwasan. Dili na kinahanglan pa nga magpaabot pa ka sa day of baptism ay ka makumpleto nga maluwas gyud. No. Sa panahon nga ikaw mo repent sa imong sala, ana nga moment nahimo na rin kang anak sa Ginoo. Luwas na dayon ka. Ingon sa Romans chapter 10 verse 9, no? Sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamagitan ng kanyang puso at sa gayon itinuturing ng matuwid ng Diyos siya, no? So, Pastor, okay, Mark 11. Okay, Pastor, pag na-save po ba, once you accept, Pastor, Lemuel Pescadero, Pastor, pag na-save ka na po ba, once you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, nabaptize ka na din po ba sa fire, as a baptism of fire? Wrong, opposite na siya. Pag ikaw mudawat ka Jesus, mutuo ka Jesus, mabautismohan dayon ka sa balang espiritu. Sa aton time karon mga igsoon, automatic mabautismohan ka sa balang espiritu. Kanang baptism sa fire para lang na sa mga dili luwas. Diba? Kung basahin mo sa Matthew chapter 3 verse 10, Matthew chapter 3 verse 11, Matthew chapter 3 verse 10 to 12, makita nimo diha nga si Kristo nag-ingon, ay si Juan nag-ingon nga naay mas greater pa kaniya moabot, siya magbaptize sa Holy Spirit o sa fire. Di ta kasabot kung saan ang fire nga giingon diha, pero kung basahin nimo ang verse 10, ang sanga nga dili mamunga pagaputon og ilabay sa fire. Pagabot sa 12, ang Ginoo na si fan, no? Fan. Iyahang lahion ang trigo sa uhot. Ang trigo ibutan niya sa budiga, ang uhot ilabay niya sa unquenchable fire. So ang fire nga ginaingon sa Matthew chapter 10, usa ka na ka unquenchable fire. Para lang ka na sa dili mga tumutuo sa Ginoo. Sa mas mga pari bitaw nga naa sa Matthew chapter 10, dili man sila gatuo sa Ginoo, busa hukman sila sa Ginoo, ilabay sila sa unquenchable fire. So, igsoon ayaw kabala ka ng ibaptize ka sa fire, kay mao na siya ang unquenchable fire sa lake of fire, dili na para sa mga tumutuo sa Ginoo, kundi para na sa mga pari sa nag-ingon ni Juan dito sa Matthew chapter 3 nga wala garepent. Kita bautismo tas balang espiritu, kitang nagdawat ka Jesus ug nagtuo ka niya, katong wala gatuo ka Jesus, bautismo sila sa fire dito sa lake of fire. Bautismo meaning ilubong sila sa lake of fire. Pastor, pag na-save na ka,
Okay, lisoda ba kailan? Taasan na kayo sa comment section. Bro, yung criminal nga tabi ni Panginoon, sa kay sa banal. Kuha na ba? Ay customer na mo kustindahan gud kaya kung internet sa akong balay na putol. Nag-transfer man ko nag-transfer ko location ba. Unya gi-cancel nila akong internet kay nag-transfer ko og balay. May gani kay napa internet dire sa tindahan mo na naka live ta karon. Problema kay na ako sa table no. Ba magkuha og kwarta. Okay, nainod akong TL. Salamat Pastor Diyos sa pagtubag mo nasanagan isip ko. Sa to uban nga pangutana wala ko nabasa tungod kay paspas kaayo ang mga comment. Bro, yung criminal na nasa tabi ng Panginoon nung ipinako siya, hindi na naman yun nabautismoan pero siya faith ni Jesus kaya pinakuan siya na kaligtasan mula sa apoy at buhay sa paraiso. Amen. Very good sa Tornina Ifondo. Kato bitaw na sa cross bitaw mga igsoon. Bisag wala siya nabautismohan sa tubig. Pero sa dihang nituo siya, nidawat ka Jesus, ingon niya, Ginoo, kumuadto ka sa imong gingharian. Hinumdumi in tawon ako. Kabalo mo sa tubag ni Jesus, sa pagkatinuod karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Luwas, naligtas siya, no? Ngano? Kay nagtuo man siya sa Ginoo. Wala na nag-ingon ang Ginoo nga kanaw sa diha pagbabautismo sa tubig. Dili ba? So, dili gyud kinahanglan mga igsoon ang bautismo sa tubig para sa cleansing sa sin. Ang gikinahanglan lamang is dugo ni Jesus. Kung motuo kag modawat ka Jesus, ikaw makabaton sa kaluwasan automatically. Outer darkness. Outer darkness. Mao kana siya ang hell. Outer darkness. 'Di ba na may gnashing, 'di ba? Pagkagot sa ngipon ba? So, linyada ka na nga naay weeping ug pagkagot sa ngipon dito sa outer darkness. So, outer darkness deha is about it is hell. Limuel pastor sa sagot mo na po na difference na baptism sa water. Okay. Amen po Limuel Piscadero, mayong hapon. Welcome. Buhat sa Dios ang bautismo sa Espiritu. Pastor, mayong hapon. Salamat sa imong tabang. No. Ang bautismo sa balang Espiritu buhat sa Ginoo, no? Dili ka na buhat sa tao. No? Kung basahon bitaw nimo dito sa Book of Acts chapter 10, sa dihang nabautismohan to silang Cornelius. Wala man bautismo ni Pablo katong silang Cornelius. Automatic lang nabautismohan sila sa balang Espiritu. Kay nag-speak in tongues man sila. Mo nang gibautismohan din sila sa tubig. So buhat sa balang Espiritu, buhat sa Dios ang bautismo sa Espiritu. Dili buhat sa tao. Ang problema nilang binihin, si binihin. Nakailan mong binihin? Si binihin, naingon siya, dili daw kuno kalihok ang balang Espiritu kung dili siya moingon nga magbautismo sa balang Espiritu. Unsa may bautismo karong panahon na pastor? Karong panahon na, ang bautismo karong panahon na is bautismo sa tubig, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bautismo ikaw sa bautismo sa tubig. Kana is symbolism lang kana siya nga kita namatay uban ni Kristo, gilubang uban ni Kristo, ug nabanhaw uban ni Kristo. Basa na ko ang Roma kapitulo 6 ha. Roma kapitulo 6 Bisaya. Okay. Nasayod ka mo sa pagbunyag. Bunyag ang gamit. Sayop ni nga translation. Dili ni dapat bunyag kung dili bautismo ni kay gikan ni sa word nga baptizo. Naagi mga Bible mga igsoon nga sayop ang pagka-translate. Nasayod ka mo nga sa pagbautismo kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus busa nahiusa kita sa iyahang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Pakpak papo kay nga verse. No. Mga igsoon, ngano ka ba nga ang gipili sa Ginoo nga seremonyas nga pagpakita nga kita iyan ni Kristo pinaagi man sa bautismo ilubong kita sa tubig ba? Anong dili man
sprinkling kato bitaw bunyag-bunyag bitaw, no? Ngano, ang kana magong bautismo nga ilubong ta sa tubig, gapakita man gud nga sama kita ni Kristo. Di ba song giingon ganiha? Gilubong kita uban ni Kristo. Diya sa namatay kita uban ni Kristo, gilubong kita uban ni Kristo ug nabanhaw kita uban ni Kristo sa bag-ong kinabuhi. Di ba? Namatay, gilubong, nabanhaw. Ano ito na nga, iana ka sa pastor ito? Ilubong ka. Di ba? Wala gyud makita dili ba nga ulo, di ba? Wala gyud makita. Tanan gyud lubong. Then pagkataon-taon, then pila ka seconds, ihawas dayon. Uy, sayop ba nang ginaingon ha nga, nakita no ba si Kristo? Kung pa makita, dili patungahon. Bakak na mga igsoon. Si Jesus, nagbautiso siya tubig, nga nung wala man siya bautismo. Okay, dapat ta pabautismo sama ni Jesus mga igsoon. Pero ang bautismo lagi, dili makaluwas. Nga naman, kay si Jesus, wala man gani siya nanginahanglang kaluwasan kung ang bautismo pa makaluwas na si Kristo lugar kinahanglan og kaluwasan kay nagpabautismo man siya. Nagpabautismo lang si Kristo Jesus sa Matthew chapter 3 verse 15 ug 16 para ma-fulfill ang pagkamatarong. Basaw na. Matthew chapter 3 verse 16. Okay. 15. Sorry. Suffer now that I fulfill the righteousness of baptism indeed, and not only in word. Bisaya. Na ako'y Bible mga igsoon nasa kilid, no? Akong gibuhat karon is nag-search ko sa internet aron nga paspas ako ang pag-open. Okay, Matthew chapter 3 verse 15. Si Jesus mitubag, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong ang pagpabautismo. So, tumano ang tibuok nga pagkamatarong kay sugo man sa Dios busa magpabautismo kita. Okay. Sa mabitaw katong mga Israelites, gibautismoan sila. Tabok sila sa dagat ug mitunga sila, di ba? Bay nahisgutan sa Biblia nga usa ang bautismo sa tubig ug ang bautismo sa kamatayon ni Kristo. Gibasa na ko sa Roma kapitulo 6. Bersikulo 3, 4 ug 5. Oo nga po, pastor, nabanggit nyo si Binihin. Bakit po siya nagbaptize ng fire? Lagi ko po narinig siya, fire. Bitaw mga igsoon sa kalibutan, ang moingon rag fire kay mga sundalo raman. Fire, sis, fire. Dili ba? Si Binihin nag-awat-awat. Dayon mga igsoon, walay power si Binihin nga baptize sa fire. Kay sa Bible mga igsoon, ang naay power nga magbaptize og fire si Jesus mga igsoon. Ambot nga ni Binihin, nag-awat-awat man siya magbaptize og fire. Sa Matthew chapter 25 verse 41, naingon si Kristo Jesus, palayo ka nako, kamong mamumuhat og dautan, dili ba? Akong basahan, Matthew chapter 25 verse 41. Bisaya. Awa ha? Og ang gingharian sa langit, 25 verse 41. Uni ang hari, nagaingon kanila diha sa iyang wala, pahawa kay kanako, kamong mga tinunglong ngadto sa kalayong walay pagkatapos, nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. O si Kristo na i-power magbaptize sa fire. Katong mga tinunglo, ilabay sila sa lake of fire. Ambot ni Binihin, nganong gaawat-awat siya na, wala manggod kasabot si Binihin, kulang siya sa pagtuon. No? Dili buti pasabot nga ikaw nakasutana, bright ka, na kay sakyanan, dako kag simbahan, ikaw ginayahan na sa balang espiritu. Sa Bible mga igsoon, ang ginayahan sa balang espiritu mga pobre nga tao, mga mangingisda, mga pobre nga mga tao, ang mga tao nga mga buang-buang para sa uban pero itagaan og kaalam sa Ginoo, dili ba? So si Binihin, gwapo lang sa nina, tsada og porma sa buhok, tsada og pamulong-pulong, pero ang iyahang mga pulong piki dili iya sa Dios. Sa four gospel, baptism of water is for the remission of sin. Now, sa may sala ni Kristo nganong nagpabautismo man siya under, di ba? Now,
Ang bautismo sa tubig. Walay sala si Kristo Jesus. Kanang bitong ginaingon niya for the remission of sins sa Acts chapter 2 verse 38 mga igsoon. Actually kanang for diha is because of the remission of sin. Ang meaning is because of the remission of sin. Magpabautismo kamo because of the remission of sin. Dili kay magpabautismo kamo para sa kapasayloan sa inyong mga sala. Dili, kundi magpabautismo kamo tungod sa kapasayloan sa inyong sala. Mo na meaning dia sa kanang bitong giningon nga magpabaptize kamo. Acts chapter 2 verse 38. KJV. Acts, nawala ang internet. 2 verse 38 KJV. Peter said, repent and baptize and every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Kanang word nga for diha, ang proper nga pag-translate ana is because of the remission of sins. Dili kay for the purpose of the remission of sins. Okay. Now, pastor, naubos ko ba sa ang whole Bible? Wala man. Usay pasabot niyo, ma'am. Ako nabasa na ako tanan ang tibok Bible, no? Wala lang nako na memorize tanan, basa ko Bible. Elise Bernadas kabasa fire baptism. Ma'am, naay fire baptism sa Bible pero ang magbaptize is dili ang pastor kundi dili si Jesus Christ. Ha? Wala sa Bible gisulti sa Bible nga magbaptize sa fire ang pastor. Sa Bible ang gabaptize sa fire si Jesus, ha? Ingon pa sa Matthew chapter 3 verse 11, siya nga moabot kanako mas dako pa nako kaysa mobautismo sa fire, mobautismo sa Holy Ghost o sa fire. James Lucina watching from Davao City. Mark 16:16 DI. Mark 16:16. Uy, nag-uwan naman. Okay, madungan pa ko ninyo. Kung maingon mo nga makadungog, padayunon tan eh. Ato nito magod ama Mars. Amen. Ronnie Perez Sarboda. Amen, pastor. Amen, pastor. Pastor. Sir. Baptism is the beautiful figurative of Jesus' death, burial, and resurrection of the Lord Jesus Christ. Sakto. Very good. Now. Okay, ang Mark 16:16. Yes, tinuod. Maluwas kita pinaagi sa pagtuo pabautismo, pero ang dili magtuo, ilabay siya sa impyerno. Ay, salamat. Nagpasabot nga, ang maimpyerno, katuran dili magtuo. Kung mapakyas nimo ang bautismo, balangit ka gihapon. Sama atong tao bitaw nga naabitaw sa cross bitaw, nalangit gihapon siya. Ngano man, nagtuo man siya nga tinuoray sa Ginoo. Kinsay niingon mga igsoon nga langit siya? Si Kristo Jesus. Karong adlaw sa pagkatinod sultihan ko ikaw, uban ikaw sa akong paraiso. Okay. Naputol lang na pastor, wala man baptism sa fire. Oo, wala baptism sa fire, ma'am. Ay, naay baptism sa fire. Pero kita nga tao, dili kita magka-baptize sa fire. Ang Matthew chapter 3 verse 11, ang magbaptize og fire diha, mao si Jesus, dili ang tao. Ha? Mao kana mga igsoon. So kano sa gi-fulfill ni Jesus ang baptism sa fire? Wala pa. Kano sa i-fulfill niya? Sa future pa niya i-fulfill ang baptism sa fire. Sa Matthew chapter 25 verse 41. Shirley Palanas, amen pastor. Elsie Bernarda, sorry pastor. John Saint Duran, pastor, si Apostle Paul gisugo ba siya para magbautismo? Si Apostle Paul gisugo siya para magsangyaw, dili para magbautismo. Og wala pud siya mga tawo nga gipang bautismo. Judith Oliveros, pipila lang ka tawo. Judith Oliveros Moncada, di ba pastor, yung water baptism is symbolize that you are following to Jesus? Amen. Symbolism lang ang bautismo sa tubig mga igsoon nga ikaw namatay uban ni Kristo, gilubong uban ni Kristo ug nabanhaw uban ni Kristo. Yes, I am Jesus believer now. Look at me. Nagpakamatay look at me. Gilubong ko ug nabanhaw ako. Ano yung mga pastor? We need Bible.
Ani mangul pastor o Bel A. Joash. We need to study the Bible rightly divided kasi as far as the Bible is concerned, si John is iyahang commission is bautismo. Si Peter is pagwali sa paghinulsol. Now after Christ's death, unsa man? Please, 1 Corinthians 1:17. 1 Corinthians 1:17. Oo. Si Paul ang mong giingon. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with wisdom and eloquence, lest the cross of Christ be emptied of its power. Okay, very good, no? Si Paul, gisend siya para mag-preach the gospel, dili para magbautismo. Amen. Very good verse po, Bel A. Joas. Maayong hapon. So, mao ka na mga igsoon. Okay, naapelain pangutan ng mga igsoon about sa bautismo. Ang mutog mabautismo luwas ang kaluwasan buhat lang ni Kristo sa cross. Rone Perez Arbuda, walay makapugos nga to pabautismo kundili nato gusto ang kaligtasan is the gift not not of works. Okay, sakto. Ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat, dili pinaagi sa tubig, sa sapa, sa dagat, kundi pinaagi sa dugo lamang ni Kristo. Kumutuo kita kang Kristo Jesus, kita makabaton sa kaluwasan. Efeso Kapitulo 2, 8 ug 9, o John 3:16. LC, pag anak ng kasing pastor, naa conviction of the Spirit, basta mamati lang sa Holy Spirit. Amen. Naagid na ang tingog sa balang Espiritu nga magapakigsulti kanimo kung unsay angay buhaton, sala ba na o dili. Hiran Sam Bungkales, busa biyaan ta na ang nahaunang mga tuluhan mahitungod kang Kristo o mag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong dili na sa pagpahimutang sa pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol. Okay, insakto. Now, so salamat sa inyo ha, 44 viewers, no? Maayong hapon sa inyo ha. Alas 4 na sa hapon. Ben na pa may mga pangutana, mag-isgot-isgot ta diani. Yan po nato mga igsoon nga makabaton ako internet sa akong balay aron dito na ako mag-live. Saba kayo diri ang ulan oh. Dito sa ako ang kwarto, dili kayo sabang ulan, gamay lang ang saba. Okay, maulan ka na no? So, maayong hapon sa tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. This is the Truth Bible Program.